Pre, pre. Uy, pre, sa man? Kanang nag-racing daw ka itong naingadlaw, pre. Ay, oo, asa nakabaluan na? Dito sa itong mga silingan. Dito, grabe dali ara jud makatag istorya eh. Okay, sikat man ka ba? Tinood na pre gahapon nagkuan mi racing mi ba? Ayun sa may kalaban ni mo. Akoan Inmax, CBR, Raider ug Sniper. Mau ba? Parehas, di ako na sa una eh. Alahi pre kay kuan man na, lahi na siyang racing kay kaubanay manggod. Kaubanay? Kaubanay ba duha-duha. Unsa man na? Saan man na? Ako kauban ako kuan Wave na pula. Wave nga pula? Wave na pula 2010 model. Ay, ati unyang kalaban? Unya ang akong kalaban kay kuan Sniper. Oo. Ang kauban sa Sniper is Inmax. Oh, grabe, gahi, Unya ang Raider ang kauban niya is CBR. Agahiya, oy, pero smash yung gamit. Dili smash akong gamit. Kadto ang motor oh. Akad to? Nga Ito. naman? Raider 115 FI. Nga naman? Di man sila musugot nga smash akong gamiton. Ambot nga no, hadlock siguro sila. Ang saba. Nahadlok din Oh, siguro sa smash ni mo ay kusog lang to. Nya lahi pa jud kay nga racing pre. Nga naman, yun sa man na. Ani pre no, mo ni pag start na mo. Oh. Ready. Oh. Get set. Oo. Pag ingog go, Unya. gisit-sitan mo ko silang kauban nabot kung sabo siguro to nila ana sila nga pre. Stun ni mo. Mo to ana ko tanaw ko sa kung stun ako. Nya wala may. Okay man akong stun ako inko nga. Oh. Gilaw-gawa bata oy mo to naglingo-lingo ko. Pero sila layo na kayo. Iyoti. Layo na kay nabutan. Nga, maruwa, uy. Palingi pa mo silang kauban, good ba? Mo to disappointed gay ko pag sugod pero padayon gyapon ko larga ko. Zoom. Iwit na day ka to, pre, no? Iwit na ba? Pero akong kauban naguna. Naguna di ay. Siya naguna katong wave nga pula. Iyoti. Ay na mo tukag sa dili pre, layo kayo biya pre. Nga naman to. Ay nakaturbo man to. Iyoti, nakaturbo dito. Ibot nga man to nakog turbo pagkabalon ako nga siyang makauban ako. Oo. Ako din gisitapan og turbo eh. Grabe. Ito nga layo kay biya sila sugod pa lang zoom layo na kayo ang wave na ako nga kauban. Zoom. Ay, uso, eh. Mao to nga kampante kay ko. Larga pug ako. Nya na may likaunon ba banking sila bay. Kabalo ka pre katong Sniper CBR Inmax ug kan Raider. Oo. Yati kay mo banking bay synchronize kayo. Iyoti. Synchronize kayo sapay yun silang upat ba yan ano? Oo. Upat. Naguna man ang Sniper ug Raider unya ang Inmax ug CBR kay naman sa likod. Pag banking sa Sniper ug Raider bay banking pud ang CBR ug Inmax. Grabe, no? Banking sila siga-siga kung tuhod nila. Nga naman to. Alang ano sangyad naman jud kayo sa simintong banking nila no nya nakagear man sila ba Oo. sa tuhod ambot mo sa to'y tawag ato basta kay pag banking nila siga-siga ang gear nila oy. Iyoti. Boto pag abot ako banking pug ako pero nag PLDT ra ko. Unsay PLDT? Aka nang hinahinay lang ba? PLDT, tawagan na. PLDT may tawagan na mo to pag PLDT na ako pag straight naman ang dalan pag tanaw Unya, na ako aso, yati nawala man ang wave na ko nga kauban bay. Iyoti, wala. Wala bay. Ikaw nga yati ko suga jud nakapadagan sa akong kauban oy. Kusog kayo eh. Una-una na ako dana jud to sa finish line jud. Naguna na to eh. Mo to nga lipay kay ko ay 15 mil sugal. Oo. 15 mil sugal na mo to nga pag abot sa last part pre dito na sa rough road naman ang last part ba siguro mga 1 kilometer na lang dagano na to. Rapro di ay. Rough road na bay. Oo. Mo to itawagan ang kauban ako anak ko nga pre. Matay pre kusog makay kagpadagan pre. Naguna-una jud ka sa mua ba. Mo gani. Ganina ra kanya abot dra sa finish line. Oo niya, sa ingon niya. Ana siya nga pre. Asinsya jud kayo pre. Wala ko ni dayon sa finish line pre. Tayo niya. Nabuang nga naman. Niya, sa ingon niya. Ana siya nga alangan pre na masahiro sa ako. Ay kaatay piskot. Na masahiro daing amaw di ay. Pandamay. Bantog ra nawala kay na may pista dito sa Pikas Barrio ba yan ang gidayo dito di ay kina masahiro sa. Pandamay. Langgaw mo to pagkabalon ako ato buto-buto ang dugan oy. Tulba lay kay ko lagi. Pasutoy kog dagan oy. Kumot dayon ako top speed dayon ko. Zoom. Oo. Motong hapit na ako sila maapsan. Kunya na may isa ka palikoon pang last. Pag ana straight naman ba. Hunahuna nako pag dili na ko to sila maapsan ato kay pag human sa paliko straight naman. Pildi jud mi. Ay, pildi jud. Moto kabalo kon sige buhat nako. Kay hapit naman ako sila maapsan no. Nya pabangking naman. Pislit na akong turbo eh. Basta Oo, kasi grabe. tambutso. Zoom aso. Oo. Moto nga ni banking ko. Ni banking ka? Ni banking ko. Banking man silang banking pug ko. Nya hunahuna nako bay di man jud kaya kay ang hangin ba aerodynamics ba mo. Hapak man sa naong nako bay mura magmakapahinay og dagan moto nga gilabay na akong helmet nako. Unya ni Superman ko. Ay grabe. Ay na, uy. ni banking Superman ako. Pero nakanindot lang pre pag banking nag Oo. upat naman lang no. Sabay sila nasa likod ana. Sniper, Raider, Inmax Oo. ug CBR. Na ako dere. Boom. Grabe. Kusuga, uy. Pagliko, ang straight. Wala we. Una ko eh. Apsan mo pre. Apsan pre. Mura magdili. Tinuod yung storya Hindi ka pre. mo tuo ha. Tanawang picture oh. Tinuod ba? Hindi ka mo tuo ha. Sige, dapat nanawa daw ko be. Oh. Ay yati. Oo, unsa man na.
grabe. Di ka mo tuwan eh. Gahiya na, Sus, uy. Banking Superman, tawagan na. Higda naman kayo, bay. Wadyo ka nasamad na. Ay, nasamad ko, Mau galing sakit kaya akong lawas karon kaya nasamad ko. Uy, sige daw, be. Patanawad ako sa imuhang kuan, be. Sama daw, be. Ag, Patanawad ako, be. darao. Daw. Darao, kita ka na eh. Ala ka. Oh, samad. Kita na, Uy, uy. ano, samad. Kita na, uy. Sacrifice ba para madaog ba? Sige, tagaan kag Puro pabor. sa gitagaan og pabor. Pag sure, oy. Kaya nga naman. Sila manggali ang una ni Hangyo sa mua gani. Ngi sila, di O ay. sila una ni Hangyo, ana sila nga dili daw smash akong gamiton nga motor daw. Kana lang daw Reader 115. Unya sila may niingon nga ang kauban ako dapat kay katong Wave nga pula 2010 model. Wala, eh. Ug tan-awon nimo, Wave nga pula og Reader 115 kumpara sa Sniper, CBR, Inmax ug Reader, wala eh. Biya kayo, eh. Biya mi porminti oy. Oh, mao Iya gani. turbo ra gud among panglaban na tugod. Turbo lang. O turbo lang, mo to nga ni Hangyo pag kog gamay nga pabor sila ha. O, unsa man nga pabor na? Ana ko nga sa pag-start sa race na mo, dapat tapad mi sa akong kauban nga Wave. Oo. Ako, kauban ako nga Wave, unya, Sniper o Raider. Oo. Unya katong Inmax o CBR, sa likod lang to sila. Oo, kay kusog man. Unya, Unya, dapat mo gamit sila og PC. PC para sa man na. Alangan, guyuron, ramon to lang nasa likod.